everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Hay! Fernandong Opaw! Pada-pada ka pa og mga buwak na? Wa ko mahangol ene ay! May paimo ning ipatong sa imong upaw! Himo ang weg! Ha? Nausa ka diha? Ha? Usa na imong gipanulti diha? Hoy, Kuke! Pauli dire! Nausa ba ka diha? Pagoryo-goryo! Pagyod ka! Shh! Kuke! Paulan na dito! Dadaan ng buwak sa imong apuhan o ipatong sa iyang upaw! Lula, hinaya ragod ang imong tingog, kitingalig mo wadaan tagbay, tungod lang aning hitabo Nalimot mo nga bawal mag-away? Bitaw, madam. Hinaya lang imong tingog. O sige! Layas na dito! Paulan na sa inyo o ipatong na sa imong upaw sa imong apuhan na kanang mga buwak! Kuki, lakaw na dayon dito, bi. Ako gina-worry ini, uy. Kanugon ini mga baya kumawa ni nato, tungod lang sa inyong away. O, ansa pa may imong gipaabot ko ke? Nganong nikagyang magkadya, paulan na sa inyo. Tsupa, tsupa, tsupa. Dawata na ning mga buwak gikan ako, madam. Unsa to? Unsa to imong gisulti? Para nimo ning mga buwak, gikan ako. Dili gikan ni Lolo. Usa ba na soon sa mong utok, ha? Kanang iyo magitagaan og buwak tumabayana. Nagtuog itong kanahan gagikan rin ako. Gusto ra mong gud ko nga magka-close mig balik, lo. Close na gud unta mi ni madam kung wa na to mahitabo nga nagkailanay mo. Buto gud kayo ti siya nako para ni Sandra. Time pa. Usa mag-ibuot ipasabutin eh. Usa may gusto ni mong ipalutaw. Nga makigsuok og balik kang nang kuringlo. Aron dili na siya mobabag namo ni Sandra. Sa ato pa, nagplano ka yun di ay gihapon nga upadayo pagpangasawa ng babayana. Ulo. Wapa! Ma! Yaw siya ka man, ha? Imo man gisaw ang akong tamparos para ining way buot ni mong anak. Pinangga mo gud ko ni Mama, lo. O ako, wa ko magpangga ni mo, ha? Kung wa pa ko magpangga ni mo, pasagdan ti ka. O bahala ka sa buhay mo, bahala kang mapunta ka ng kaliwat sa mga babaeng tampanasan. Ha? Di ko magpakabana ni mo. Pero kay pinangga ti ka, buhaton ko kutom sa kumahimo nga inikay ka ng kaliwat, ha? Ayaw na lang ko panggaalo. Pasok man ka. Ayaw na intahon tay, ayaw na intahon. Sakit pa imong tamparos, di imo na sampundaan og sukmag. Otro kasap. Ganong musaw masap ka. Pinangga lay kong Mama, lo. O wala di ko magpangga ni mo, ha? Wa ko magpangga ni mo, ha? Ha? Wa ko Lo! Tay! Tanawa, Pops. Nagsige tutok sa mga buwak si Lola. Unsa kay naa si huna-huna, no? Ambot lang. Natingasag ko diya nga iyang gidawat. Marika, Sandra! Gitawag ka. Sandra! Lola? Lingkod, ragad. Lingkod. Sa imong huna-huna, ngano ka nga gihatagan ko og mga buwak ni Koke? Imposible sa tingali nga nakagusto siya nako, di ba? O saray ipasabot ini nga nagpalakas siya nako. Ay, buotan baya unta ng bata, Lola? Pero malas lang siya. Kay naapo siya atong tabugok.
buos reaksyon ni Lola kanina da. Di kalma naman siyang Cookie. Ay, thank you, Lord, ah. Doon na sign nga, masatol rin ang among mga pamilya. Ay, hala si Popsi. Nakinuktok man. Ang ano man na siya? Akong duulon. Pops? Oh, nak. Unsa man? Naginuktok man lagi ka. May problema ka, Pops? May chance na mo ni Cookie. Unsa gud na, Pops? Okay naman si nanay ni Cookie. Gamay na lagwang og pwede na siya magkapamisita nimo. Congrats daan. Naunsa man ka, Pops? Na-discourage ka? Oh, willing masab ko mo sakripisyo para ninyo. Dili ka masakripisyo, Pops. Nagkastorya na biya ta ini, ha? Ipadayo ng imo nang nasugdan. Pero ikaw, Pops, okay ra lagi ko. Naunsa man ni siya, uy. Ningon na biya ako nimo nga nakadawat na ko. Nga instrument ra ni Cookie para magakita mo balik ni Tita Lena. Support ba agid ko ninyo? salamat na. Salamat kung kayo. Maliit na bagay, Pops. Unsa ni? Nganon ni Jong? Unsa ni? Oh, Oo, unsa man, Lola? Kinigong inyong gihisgutan. Nganong nakadungog man kus panganili na? Ha? Og nganong nagpasalamat ka man, Jong? oh, Lola, ako mo explain, ha? Unsa man? Kini bang nahitabo? Tanan nga nahitabo ba? Para nako. Destiny gid ni para nila ni Popsi ug Tita Lena. Unsa? Kami ni Cookie, nahimo laming instruments para magkamit sila pag-usab. Para masumpayan ang love story nga naputol sa una. Yabag. Oh, Human ang ilang panahon. Inyo na ning panahon ni Koke. Di ba, Jong? kining nay, kuan man. Hilam. Saba diha. Dagway ba yan ni mo, Jong? Tigawang ka na ay. Ayaw na paghuna-una ng gugma-gugma. May pag magliminister ka. Ha? Sabi, magli-minister na. Ikaw ba? Imbes nga mag-atiman ka ng gugma-gugma, atiman na ang imong kalag. Pagserbisyo sa simbahan, Jong. Pagli-minister, ang dili ka na makahuna-huna ng gugma-gugma, kay wa ka na'y angay. Oh, Di ba, Sandra? Wa na'y angay ang imong amahan. Ha? Wa na di angay. ayaw sa daan na, Lola. Uy, you're so rude. Rad ba ay? Kung may angay mang maproblema sa gugma ning baya, kana mao ikaw. Angayan pa kay ka. Pero kung kining imong amahan, palagaba. Oh. Ay! Psst! Diyan nga siya man ka! Diyan! Ay! Diyan! Ay! Lola. Ako rin bahala ni Popsi. Dinhi ka lang, ha? Bayan ni Hilario! Nasyoka! Pops, ayaw na kung seryoso ha si Lola. wala ka lang una, kunak. Ubalik na lagi ko. Palabay lang ko sa oras. Pops, Okay na ko. Ay, gabalakan ako. Sige. Pops, ayaw pa da ha? Pops! Ay, ubos ka Diyos kisulti ni Lola. Ay, Lola, sadoy. Gool ka man na dyan imong amahan. Ha, nagdrama na to. Wa may laing lingaw. La, tinad-anay ba ng iya kang Tita Lena, ha? Di gina komedya lang or unsa ba? Binuang ng iya. Ha? O sige binuang la? Binuang god. Tinunta. Hinangol. Hinakog.
Nahibagod siya nga kamo ni Koke. Ang angay nga problema kamo doang Koke. Dili lalim ang inyong nahiaguman inigubat na mo ni Fernando Opaw. Liman ka magsabot unta para sa inyong kasal o niya nagpaingon lang siya wa. Di to lalim day. Di gyud to lalim. Mao ni giingon la nga dili gyud kami. Sa ako nang giingon la, instrument lang gitingali mi para magkatagbog pagbalik sila si Popsi ug Tita Lena. Hilam Sandra. Pamarter ka sa imong amahan. Sa ako nang gikaingon, human na ilang panahon, human na. Kamo, inyo na ni panahon. Kadtong imong amahan, wa to maguna-una ninyo. Pero la, okay ra man gud ko. Ay pamakak, Sandra. Kay nahibaw kung dili ka okay. Dili mo okay ni Koke. Og akong nakita ni Koke, nga naning kaamot siya nga masitol gid mo. Misungasong gid siya nako, bisag nahibaw siyang tigre ka. Besag ng lospad siya, miatubang gid siya nako, og mihatag anang mga buwak. Bilib ko. Iyak kong napabilib. Og nakapuntos ng bataan ako, aron ka masayad, Sandra. Pero, wa na magpasabot nga okay na ko nga magkabalik mong Koke, ha? Murag layo-layo na sinuod ng mga panahon na. Pero nisulti lang gid ko nga nakapuntos siya anang bahina. Mao nga kun galing mahitabo man nga mosugot na ko. Kon mahitabo ha. Kamo ni Koke ang tagaan ako sa akong panalangin. Dili ang mga wanggats. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!